Welcome mga igsoon sa sambingay sa Kristohanon, mga istoryang Bisaya. O kung ikaw usa ka Kristohanon nangita kang mga sambingay o istoryang Bisaya, kining atong channel puno kini og mga sambingay, mga parables kini nga daghan kang makutlo nga mga moral lesson nga ma-apply sa ato ang pagkinabuhi. Unya kini usab nga mga sambingay nato ato puni siyang gisuportaan og mga bersikulo sa Biblia aron nga mas masayon nato nga masabtan kung unsa gyud ang ipasabot sa pulong sa Dios. So karon ang atong istorya alang kini sa Kristohanon nga adunay grabing kasubo unya aduna poy grabing nga kalipay. Now kining kasubo ug kalipay dili gini siya mawala sa Kristohanon. So para masabtan nato ning maong istorya karon, inani ang dagan sa ato ang istorya. Dunay duha ka managhigala nga gihinganlan ang usang higala og kalipay ug ang usa gihinganlan og kasubo. So kini silang duha na nagsabot sila igsuon nga mudula sila dito sa parke. Unya dito sa parke ang ilang dulaon mao ang dula nga tuya-tuya. Tubang ana-ana ba puli-pulig pataas. So karon nisakay silang duha dito sa tuya-tuya. So gapuli-puli sila og pataas. Si kalipay sa dihang mupataas siya, si kasubo mo paubos. O sa dihang mutindak na pud si paubos, siya na po'y mutaas, onya muubos na pud si kalipay. So sige silang puli-puli, sige silang tuya-tuya. So dili gyud sila pareho og sitwasyon. Pag mupaubos ang kalipay, musaka ang kasubo. O kung mupaubos gani ang kasubo, musaka pod si kalipay. Karon igsuon iabot sa punto nga nagkalali sila diha sa pagtuya-tuya. Na sila giistoryahan ba nga niabot sa punto nga si kasubo nasuko og nang luod. So karon pag kasuko na ni kasubo nang luod man siya, mihawa siya sa tuya-tuya nga ilang gidulaan. So ang ending is si kalipay na lang ang nabilin sa maong tuya-tuya. So gusto si kalipay nga musaka siya. Gusto siya nga mupataas ba? Apan dili siya makapataas sa iyang kaugalingon kung wala si kasubo. Si kasubo, ang kabug-aton ni kasubo, maotoy makapataas ni kalipay. So karon kay nihawa man si kasubo, bisag unsaon paningkamot ni kalipay nga musaka siya, dili gud siya makasaka. Tungod kay nawala si kasubo. So dinira ta sa ato ang istorya maigsoon. Ang lesson nga tong makuha nini nga ang kasubo ug ang kalipay naagyud na sa kinabuhi sa Kristohanon. Kay nganong gialaw nga dunay panahon nga magsubo ta aron nga ma-appreciate nato kung unsa ang tinud-anay nga kalipay. Abi nimo igsoon, gamit kayo natong Kristohanon ang kasubo. Munang niyon siya sa Mateo 5:4 nga bulahan kadtong nagmasulubon kay lipayon sila sa Dios. O di ba? Bulahan kadtong nagmasulubon kay lipayon sila sa Dios. So dili gud mahitabo igsuon nga lipayon ta sa Dios kung wala ta nagsubo. No? Ang kasubo nga naa nato, ang Dios ang mulipay niana nato. Og ang lain nga liso nato nini igsuon, gikinahanglan gyud ay sa kinabuhi nato ang kasubo. Kung gusto kang malipayon sa kinabuhi, gikinahanglan nato si kasubo. Tanawa sa mga istorya, sa dihang nawala bitaw si kasubo, maglisod na pod og pasaka si kalipay. Inana ra pod sa kinabuhi igsuon. Kung nangandoy ka nga wala kay kasubo, dili pod ka mahimong malipayon. Dili pod mo taas ang kalipay sa imuhang pagpangalagal sa Ginoo. Abi nimo igsuon ang makapataas sa kalipay kung gusto kang musaka ang pagkamalipayon sa imong kinabuhi, gikinahanglan nga mo-undergo ta og kasubo, no? So karon kaning duha kay di man gini sila magbulag, friend man gini sila ang kasubo ug ang kalipay. Okay? So sa Kristohanon dapat diay igsuon nga pag naa ganitay kasubo, okay? Ato nang ipaubos tubangan sa Ginoo. Ato nang isurrender sa tubangan sa Ginoo kung natay kasubo. Kay ngano? Ang Dios ana maoy maghupay kanato, maoy magtuboy kanato.
Og niyon sa maong verse sa Matthew 5:4 nga bulahan kadtong nagsubo kay sila lipayon sila sa Dios. O di ba? So klaro kayo igsuon. So karon ang pangutana is unsaon man nato nga para gyud busaka ang kalipay sa tuwa. Kana bang mahimo gitang malipayon? Kay magpuli-puli man day ni. Karon naay kasubo, karon ugma na napud ang kalipay, sunod adlaw na napud kasubo. So murag gatuya-tuya bitaw ang kinabuhi sa Kristohanon. Naay pagkasubo, napoy pagkalipay. Napoy tumat sing kalipay, napoy tumat kayo nga kasubo. So dili gyud permanente ang atuag yung mood sa matag adlaw. Dunay gyud adlaw nga malipayon ta, dunay gyud poy adlaw nga masulub unta. Now, nganong gialaw man gyud na nga naa sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon? Mao ni aron makabaluta nga mo appreciate kung unsa gyud ang pamaagi sa Ginoo, no? Ang pamaagi sa Dios igsoon, panahon nga magsubo ta, mao punay panahon nga lipayon ta niya. No, di ba? Panahon nga kanus man pod nga mulipay ang Dios nga sa panahon nga magsubo ta. Kung ikaw kabalo lang gyud ka nga musurinder sa iya. Dili pud tanan nga nagsubo lipayon sa Dios. Kaya aduna man po nagsubo nga nagpalayo pud sa Ginoo. Kadtong mga nagsubo unya miduol hinuon sa Ginoo, mao to sila'y pagalipayon sa Ginoo. Pero alang ni adtong nagsubo nga gibasol no nila ang Ginoo, gibalikas no nila ang Ginoo, o gipalayo hinuon sila sa Ginoo, mudugang pa hinuon ang grabe nga kasubo o way kalipay nga mahitabo. Igsoon para nga mag-awas-awas ang kalipay nato isip nagalagad sa Ginoo. Kung gusto ka nga musaka ang kalipay sama sa maong istorya, gikinahanglan nato ang kasubo. Pero para nga malipayon kasigi para mas level up bitaw ang mong kalipay, kinahanglan ang imo ang kasubo imo nang isurinder sa Ginoo. So unsaon ang pasurinder sa Ginoo? Mao ni matud pa sa Psalms 37 verse 4, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Og niyan sa diya, ug hatagan kaniya sa imuang gipangandoy. Usahay nganong magsubo ta, tungod kay naatay gipangandoy nga gusto natong makabot sa kinabuhi. Og kung nakita gani nato nga wala ni abot sa atong kinabuhi, diha magsugod ang kasubo diha nato. Kay gusto nato nga makabot gyud among pangandoy. Pero ang sikreto igsoon para ihatag sa Ginoo tong pangandoy na astong kasing-kasing mao ni ikalipay ang pag-alagad sa Dios. Insya, pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Aron ihatag sa Dios ang inyong gipangandoy. Matud pa sa Filipos 4:4, rejoice in the Lord always. I see it again, rejoice. Ug sabay saya pa, pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Usbon ko, pagkalipay kamo. Igsoon, para nga musaka ang kalipay, unsa daytong buhaton? Pangitao nato ang kalipay da sa Ginoo pinaagi sa pag-alagad kaniya. Oh? Sadyang mualagad taniya, mudot-dot taniya, diha mag-aawas ang kalipay nga way sama. Ug ang atong kasubo, muus-us bitaw, mupaubos. Once gani nga mupaubos na gani ang kasubo, musaka gyud si kalipay. Pero once gani nga musaka ang kasubo, grabe ang kasubo nimo mas milabaw sa kalipay, no? Muus-us gyud ang kalipay sa atong pag-alagad sa Ginoo. Munang sa kinabuhi bitaw igsoon para maminti nato ang kalipay nga gikan sa Ginoo is atong ipaubos ang ato ang kasubo. So unsa man nato pagpaubos? Mao ni bisan og na kay kasub-anan, bisan og na kay mga problema, mga pagsulay sa mong kinabuhi, pero mao ni ikalipay ang pag-alagad sa Ginoo. Pangitaa ang kalipay sa pag-alagad sa Ginoo, no? Ikalipay ang pagbasa sa iyang pulong, ikalipay ang pagampo, ikalipay ang pagsimba. Halos tanan nga pangginoo imo nang ikalipay. Kay ngano para muus-os ang kasubo. Ang kasubo dili gina siya mawala, naar gina siya. Para muus-os ang kasubo, ikalipay ang pag-alagad sa Ginoo. Kay kung dili nimo kalipay ang pag-alagad sa Ginoo, dunay mga tawo nga mas ikasubo nila nga nag-alagad sila sa Ginoo, mas nagmahay sila nganong nangalagad sa Ginoo, ug mas nabalaka sila sa ilang pag-alagad sa Ginoo, wa sila malipay. Muna nga grabe pong kasubo nga niabot sa ila kay nganuman wala nila gikalipay ang pag-alagad sa Ginoo. Igsoon pagkalipay sa pag-alagad sa Ginoo aron buos-os ang kasubanan. Okay, so di nila takutob sa ato nga sambingay. Kung na-bless ka, paki-comment lang. God bless and glory to God.